bitsin, tinapa, ahos, sibuyas. Asin, bitsin, tinapa, ahos, sibuyas. Kung dato pa lang ko, hayahay gyud ang tagaayo. Tanan kay akong mapalit, bisag unsang gamit, dili na gyud utama kasi nating magpait. Dato pa lang ko, hayahay gyud ang tagaayo. Laag-laag bisag asa, palit bisag unsa, dili makasinati og pinansyal nga problema. Sige pangandoy lang ni sa nagdako sa kapobre, usahay magkonsumo rag balanghoy og kamote. Malipay na gani magkasog ang bulad ug miki, mangiskwila way balon bisag pangpalit og kindi. Pero kung dato lang mapalitan ng butang, lami pero itong sudan, dili sobra kaniwang. Pero karon antos lang, usahay murag buang, sa kadagang pangandoy usahay di mahimutang. Kung dato pa lang ko wala gyud unta ko nagpait, hamisang nakunaw pinasawa yun og bangit. Dili na siguma, dili na magbulad og init, makapalit og tambal panahong na ay sakit. Pero karon padayon nga pangandoy aputon, bisag unsang paagi importante tinarong. Bahala pobre karon basta kay malipayon, padayong man ikamot kalampusan na tumaangkon. Kung dato pa lang ko, hayahay gyud ang tagaayo. Tanan kay akong mapalit, bisag unsang gamit, dili na gyud utama kasi nating magpait. Dato pa lang ko, hayahay gyud ang tagaayo. Laag-laag bisag asa, palit bisag unsa. Huy! Kabya! Isa ka kaya? Ukoy ka man diya. Manok, nakadagan na noon. Uli sa dito sa balay, kay na imong kuan parinti abot. Tung parinti ba? Uli sa dito kay kanang kuan parinti man na sa imong lulog aw imong kuan tatay abot. Sabi nga parinti lagi nga nung naparinti man tanga. Parinti man na kay ang kuan anak inan-anak kalang igsuon ni lulo nimo. Tod sa iyang mga tiya yan katulad yan tiyo dayon yang angkol. Mao man na siya good. Kalau uli sa dito ka. Parinti na po nato na. O parinti lagi nato na. Ano na parinti man nato na sa lisod, makanda sa sabton ng taga yang angkol yang tiyo. Mo man na sa unang gikan man na yun sa sakwan, Qatar. Kaya ka na parinti man nato na, basta gikan sa Qatar, parinti nato na. Sige na ba, o. Sige na, palit sa dig panakot ito ka. Ah, samo ko wala. Palit sa dig panakot. Mitik pa ko na. Palit sa, Ha? palit sa dito. Kamu kaya panag... Magkuantag tinapak, inauulit eh. Gamit tayo. Ha? Ano mang gamit? Ba't tinapa dito ka? Tinapa. Ay, naganti para. Palit sa, tinapa oil. Dayon, kuan, panakot, danga, ahos, sibuyas, luya. Sina? Sibuyas, Sibuyas. Luya, dayon bitsin. Sibuyas, Istimita lang ni, oh. ahos, sibuyas, bitsin, Luya. luya. Oh, istimita lang ni. Ahos, sibuyas, bitsin, Sige na. luya. Oh, sige na, istimita na. Lumabot. Tinapa na yun. Tinapa. Sige na. Kaya wala ka tama. Kuanong. Dito pa na sa kuan. Kamay ko ipasundan mo kasi kwarta. Oo. Ikaw takpat niya. Wala, minsan na, binapon. Ahos, sibuyas, asin, bitsin, tinapa, alak ka. Kapagid ko. Karni ka. Asin, bitsin, ahos, bitsin, ahos. Mukha ko yung kalingat ko. Gusto naman mo rin doon. Okay, rabi na po, dalawa sa Ginoo. Ay, unsa gito na kanang sibuyas, ahos, kanang Sa may gusto sa imo. katong babad mo ba nga pa na sibuyas, ahos. Kagamay ra magud adto. Unsa gali ka ba sa sibuyas, ahos? Tinapa. As Lakaw na dito. pa asin. Uy, hindi ko lakaw na dito. Lima man to, sibuyas,
ahos, asin, bitsin. bitsin. Mali nga dito ka wala pa kakaunit pambisita. Oh. Tinapadayon. Una ni ba? Uy, ginoo ko. Uy, ginoo ko. Unsa ba? Kagaw, kuan mangulang bat-ana ba? Panganak na ako ba nga? Uy, kusugay ulan og kuan ba? Kanang ulan og kanang hangin. Di ako na og. Napakupakon na yung ulo. Nakumot ba yung us mananabang kay na? Murag nga kuan, barato yung mananabang. Ulo ano? Lagi. Pero di mo baya po siyang kuan ko na niyang ulo. Maulian naman po tao na siya. Maulian ba po tao na? Pandugunon di ang ulo day. Day luoy ka na mataa lagi uy. But ginoo mo man na iyang gihatag sa ako taon dong uy. Luoy biya pot. Asin, bitsin, tinapa, aho, sibuyas. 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 Naurot magut ang mga tinapa sa tindahan do. Kung kira makasaiwo nga pagbisaya lang tag man. Kasi, Kaong kabisaya. ang taon ko na nga. Naanad, diba ko tinapa? Gusto ko lang ang tiyan na ng isayang ang manok. Na wala ang naging mga tinapa kinahurot na ba? Itong, lah, tambok mo yun yung maninay ba? Ano yung maninay mo siguro? Sada mo yun ako manigya dong. Ha? Bitawan ni Tek. Ako manigya ko takutan sa mga yuta po. Kawayan. Asa ka kadapit sa Qatar na kabrodon? Wala mo ko nag-abroad. Wala mag-abroad. O Qatar ba? Qatar. Qatar man kami gin. Jesus, ginoo ko. Nagpilangan naman ka sa oras dong, oy. Sus, ginoo, dili pa dahil kabroad, sus. Dila naman dahil ani gapon. Lang lang oras ba. Bulkit! Uli din ni Bulkit, oh. So, manay klaro, oy. Sus, wala man ay kwarta, dili man dahil ni. Kung abroad.